Salamat, O Jesus, sa grasyang nadawat, dawata mong pasalamat. Kay dili igo ang mga pulong sa pagpasalamat. So tungod niini, ako nga ministro sa maayong balita, kauban sa modinado nga mga tigulang sa iglesia, among usab ipataas ang among mga kamot niini nga balay. Nga sa kanunay Ginoo, ang imong panalangin, imong igabugo, imong proteksyonan, imong padala ang manugtong gikan sa langit nga magabantay ini, samtang nga wala sila diri, imo kagabantayan, ipalayo nimo Ginoo gikan sa mga sunog. Kung doon na may linog, imo protektahan kini nga dili kini matumba, o imo isa protektahan gikan sa mga kawatan nga walay pasulod niini. Apan Ginoo, ikaw ang amo gidayeg tungod kay ikaw lamang ang Dios nga labing gamhanan nga maoy magapanalangin, magabendisyon niini nga panimalay. Panalangin ni si Brother Bubong, kauban si Sister Kasir nga pinagang asawa, uban siyang anak, nga samtang sa magapuyo dinhi Ginoo, ilang mabati ang tinuod nga kalipay, ang paghigugma maoy mapatigbabaw, ug ang presensya ni Ginoong Hesus maoy makita nining balay nga mahimo kining iwag ngadto sa ilang mga silingan. Kinsa may mga bisita nila nga muadto dinhi, mahimo usab nga ilang makita nga dunay Kristo niini nga panimalay. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa mga pagampo amok ni itugyan diha kanimo, pinagilamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang programa ni Gapunon atong pagasugdan ang atong pinigsom atong ihatag sa atong magalawit ang Driblan Harmony. Kanya magampuan gini ni Brother Rick Santabat. Kanya atong isunod ang history ano ni na naabot makining mga sakyanan o nabugna kining balay. Kuan mo daan og ginsay mo istorya ninyo doha. Sila gid duha. Sila dua. Na ato na po pabalikon og bakanta ato mga magalawit. Ato na sila kan kuno-kuno kay tagsara man sila maganta ri. Layo to biya aming balay. Ato ngene sila pinodon. Balik na sila kanta sa special song. Kunya isura na to ang mensahe sa ato nga district pastor, Pastor Arsenio Wanga. Kunya atong isunod ang magalawit na po atong pabalikon para sa pagtapos. Dreamland Harmony. Unya ang pagampo ato nang ihatag ni Pastor alang sa pagtapos niya. Kung tumaw na itong programa, ang magpadayon mula sa ako na sila. Yeah. Insaman kahan ang kasumbungan ko, Subukan ng hero eh. ang kasaligan o kanagong makapasaylo, ang kabog ato nga gihambing Pwede man. kung nangitaga pahulayan kining kalago. Kung nakita ko ang krus ug ang iyang pag-anto, ibuhat iya ang tanan aron ako matugon. Unsay ibalos ko sa imong pag-antos, ang pag-atubang kanimo lilit ako. Ako na ang angayan sa krus, dili matugkad ang imong pag-ibig.
kamatayon mo sa krus, ako unta ang andos. Way makalabaw sa gugma ni Jesus, ang akong pagkamatarong dili magpulong. Ug sa panahon sa akong pagtawag, sa walay pagkuhaduhan siya magatubag. Ug pasunod ko siya sa akong kasing-kasing. Kung mga hangin panahong nahabilin, Dali lang muna ko na eh. kung sa ibalos ko sa imong pag-antos, ang pag-atubang kanimo takos, ibig sa kunta ang angayan sa krus, dili matungkad ang imong pag-igugma, ang kamatayon mo sa krus, ako unta ang sa imong pag-antos, ang pag-atubang kanimo dili takos, imbis ako unta ang angayan sa krus, dili matungkad ang imong pag-igugma, ang kamatayon mo sa krus, ako unta ang antos. Ang kamatayon mo sa krus, ako unta ang antos. Kanigin ang balay. Pagtugod gid ani sa Manila kung nagtrabaho. Unya kay nilitaw pa ta. Sayangan do sa kwarta kung maminyo na ta wala tay makita ba. Kapoy kay trabaho, di wala makita. Isod kayo mo tong nangita kog luti adto nga mapalit. Mo to nga nay luti nga tigsik-isig nga kay tilon na. Mo to nga kuha. Dayon di mo to gisigdan ako balay. Pero sa tanan gyud sa nanguya ko kikisin. Hello, oy. Kani nguya bong? 24 pa siguro kay dala to. Digingon di ko niya daan nga dili sa gid ko magigminyong nimo kung di ba sa balay. Kay dito mo sa Kailsot akong gipuy-an. Nasa sila yung mga boarding house. Kunya kay kung nakita na gud ako daan ng mga nag-board gud mo, dugay na kinag-board niya. Murag diya ra gid gyapon ba. O ginana nauna na ako murag isod kayo kung magawa na tayo meeting ng board. Muto na ning kamo sa duwa to nga makahimo og balay. Mo ni ginahinayan murag kuan lang lagi ni kanang Bilis finish of unay lang lagi nga trabaho kay pamatay kasungol. Wala nga forma na ko gamay. O sa mukan po sa motor sa una kay murag rusip mangguto nga karaan ng motor dati niya isakag sa nusay murag mag lahat daga naman kay manggawas aso ug city naman looy naman kayo rusip moto nga murag inay pa yung dagan magriti ka ng tagdam truck karkag balas maglain naman kaya lugay maabot
Ako nga top down na po. Ulaw kayo? Ang top down po kay kapila na ito naiyaw kay nauna sa nag-drive ito ako na timan. Magyapon, hinagyapon kimudagan mo ito na baligya nagyapon mo ito nahilis na nga motor. Kanya kay kining tao di man mapulda no murag andom. Ngita na paglabad sa ulo na napod, sakyan na napod. Ihatag mo si Ginoo. Naman po yung mga tao ang gigamit nga makabutang pagsama ni anak. Munang pasalamatan ng kuntanan nga sa mga tao nga naging parte sa amuang kinabuhi. O kanalang. Uabot ang panahon nga marisod. Tanan mong suliran iluhod. Inusulan mo ang tanan nga kasalanan mao'y babag sa matulid mong dalan. Kay ang Diyos nagalantaw sa tanan mo nakalisod diha sa banaw. Bukti ang pagtuo mo bisan sa kalisod kay siya walay ulong kanino nagisayo. Maya ang dalan nga matuo sa kinabuhi niya yung kanimo maghato. Amping lang sa giana may mga katulukan mao'y babag sa matulid mong dalan. Kay ang Diyos nagalantaw sa kanan mo nakalisod diha sa banaw. Bukti ang pagtuo bisan sa kalisod kay siya walay hulong kanimo nagisayo. Si Jesus karon kanimo nagulang, kinabuhi niyang putli imong maawan. Katahong sa puluyanan ngagiyan na sa tanan diin dito siya makiguban. Kay ang Diyos nagalantaw sa tanan mo nakalisod diha sa banaw. Bukti ang pagtuo mo bisan sa kalisod kay siya walay hulong kanimo nagisayo. Bukti ang pagtuo mo bisan sa kalisod kay siya walay hulong kanimo nagisayo. Kay siya walay hulong kanimo nagisayo. Kay siya walay hulong kanimo nagisayo. Bukti
lang yun. Amen. Congratulate ang Kabilan family, Brother Bubo, Zil, sa inyong pagpaningkamot labang sa Ginoo nga inyong nakapot, no? Sa inyong kinabuhi kining mga butang nga gitiyal sa Dios diha kaninyo dili. Nalabang ko'y usa ka mga panumdum nga akong gahatag alang sa kay Brother Bubo, usab sa kay Sister Giselle. Makita din sa Deuteronomy chapter 8 verse 18 na ingon, "You shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth." Sa tanan di ay nga mga butang nga inyong naangkon ining kalibutan, angay gyud nga dili ninyo kalimtan ang Dios sa inyong kinabuhi. Kay sa panahon sa Israel, si Moses pinumdum sa mga katawan sa Israel nga dili gyud kalimtan ang Dios. Kay siya mao ang naghatag kanato og kusog sa pag-acquire sa mga butang niining kalibutan. Mao na nga kining inyong gihimo pagdidikar sa balay, pagpanalangin sa pagdidikar usab sa sakinan ug motorsiklo o adlaw na tawhan, Brother Bubong. Usa kini kapag painumdum nga ang Dios mao'y tag-iya sa butang na inyong nakuha sa inyong kinabuhi. So busa sa karon nga hapon, kita gipinumduman nga ang Dios gayud sumala pa sa inyong gisulti that God is the real owner of all things. Siya gyud no sumala pa din sa 1 Corinthians chapter 10 verse 26, then Hosea chapter 2 verse 8. Bisan pa gani ang bulawan, ang atong mga salapi, ang atong makabtangan, ug bisan man ang mga kahayupan ining kalibutan, ang Dios mao'y tag-iya. So ang ato lamang himuon mao ang pagkilala sa Dios, pag-recognize nga siya gayud ang naghatag nining mga butang sa atong kinabuhi. So ako nalipay sa inyong gihimo na nagimog programa sama niini sa pag-acknowledge, pag-recognize nga ang Dios mao'y naghatag nining mga butang sa inyo na kinabuhi. A place of work and worship in the home. Aton pa sa balay na ang pagtrabaho na usab ang pag-worship. Mao na nga dili gyud ninyo kalimtan sa matag buntag, matag gabi ang pag-worship diha sa Ginoo. Ay ganuman, mao kini ang ikintlo gihatag sa Dios sa balay nila ni Martha ug ni Mary na kinahanglan na kanunay ang pagtuon, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa atong morning watch, pinaagi sa atong Bible, and then usa-usab kadapit nga magatrabaho ang tanan. Kung karon gihatagan kamo sa Ginoo sa usa ka nindot nga puloy-anan. Ako istorya ganiya si Brother Bubong, hinay-hinay lang. Sa Joshua chapter 24 verse 15, mao ning pinakanindot. Nga bisan unsa may mahitabo sa balay, unsa may mahitabo sa kaptangan gihatag sa Ginoo, ingon si Joshua, "As for me and my house, we will serve the Lord." Sumuserbisyo kita sa Ginoo, no? Sumutabang kita sa buluhaton sa iglesia, kay panalangin na kamo sa Ginoo, atong itabang balik alang diha sa buluhaton sa Ginoo. Na kung isa ang iglesia ang kinahanglan nga na ay haputunon, i-offer ni Brother Bubong ang iyang mutikab, no? Alang sa pagtabang. Na emergency tawgon, i-offer ang motorsiklo, no? Ibalik mo na ang motorsiklo makakuan, mga emergency, balik mo na iban. So, i-offer na ni Brother Bubong alang sa buhat sa Ginoo. Ano naman, ingon si Jesus yang pagbuling sa kanimalay, "As for me and my house, we will serve." Ganun. Ginaot pa, nga si Brother Bubong, si Giselle, kung ba siya mga bata, kung ba siya tibuok na pamilya na adinhi, na dili ko nato kalimtan ang pagservisyo diha sa Ginoo. Wala sa mga panalangin na ibubuo pa ninyo sa Ginoo. Ay first time na ako ni nga pag-blessing na ibalay na ako'y sakinan, birthday pa, no? Biting off. O grabe yun ang pagbubuo sa Diyos sa panalangin. Kung ako nagasiguro nga kining inyong relasyon sa Ginoo, inyo na siya ilidinar ang pagtabang sa buluhaton, ang pagtuli sa iyang kining bahin sa Ginoo, dili lang ni siya ang ihatag sa Ginoo sa inyo. Kung dili kaghanpang ng mga butang, kaya inyo ginagandong sa kinabuhi na ikabukbuk sa Diyos kung kamo lamang magpapili ng maginumanon diha sa Ginoo.
usab Ginoo nga imo taghatagan niining balay. Sa diin magapuyok sila nga malipayon nga nag-aalagad kanimo kauban sa ilang mga kabataan ug mga kaparentihan. Ginoong Dios, ikaw among gikilala nga mao ang Dios nga naghatag niini kanila. Busa ako nagahangyo kanimo nga imo panalanginan kining balay nga imo gitiyal kanila. Nasa matag usti niini imo kanunay panalanginan, ipadala imong balaan nga manugtunda umoy magabantay sa matag gabi. Ipalayo nimo gikan sa mga kawatan, gikan sa mga dautan nga mga tao, ang kining balay magatindog nga malipayon uban sa nagapuyok niini. Panalangin ni usab Ginoo ang tindahan nga imo usab gipiyal kanila. Nadaghan nga mga manugpalit nga mag-aadto alang sa pagpalit sa ilang mga produkto. Imo kini panalangin usab nga sa diin makasustento kanila sa adlaw-adlaw nila nga kinahanglanon. Ginoong Dios, wala kami mahimo kung wala ikaw. Apan amo kining idika diha kanimo. Sutungod niini, ako nga ministro sa maayong balita, kauban sa modinadong mga tigulang sa iglesia, among usab ipataas ang among mga kamot niini nga balay. Ya sa kanunay Ginoo, ang imong panalangin, imong igabugdo, imong proteksyonan, imong padala ang manugtunda gikan sa langit nga magabantay ini. Samtang nga wala sila diri, imo kagabantayan, ipalayo nimo Ginoo gikan sa mga sunog. Kung doon na may linog, imo protektahan kini nga dili kini matumba o imo kini sa protektahan gikan sa mga kawatan nga walay nagapasulod niini. Apan Ginoo, ikaw ang amo gidayeg tungod kay ikaw lamang ang Dios nga labing gamhanan nga maoy magapanalangin magabendisyon niini nga panimalay. Panalangin ni si Brother Bubong kauban si Sister Casel yang pinagang asawa uban siyang anak nga samtang sa magapuyo dinhi Ginoo ilang mabati ang tinuod nga kalipay, ang paghigugma maoy mapatigbabaw ug ang presensya ni Ginoong Hesus maoy makita nining balay nga mahimo kining iwag ngadto sa ilang mga silingan. Kinsa may mga bisita nila nga muadto dinhi mahimo usab nga ilang makita nga dunay Kristo niini nga panimalay. Salamat Ginoo nga ikaw mga tubag sa mga tagampo amo kini itugyan diha kanimo pinagilamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sir, congrats sa happy birthday. Salamat o Jesus sa grasyang dawat among pasalamat kay dili igo ang mga pulong sa pagpasalamat.